Nagandam ug puloy ka sa tanang nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman, busa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya, hapit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita, aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan, naganda tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamu nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Ginoong Dios, niining taknaa kami nagapasalamat kanimo nga sa gihapon nagapadayon kini nga programa nga nagasabod dinhis kahanginan sa mga binhi sa kamatuoran. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon nga unta o Dios mahimo kining kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadtos nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti nga ang mga nagapaminaw imong lamdagan ang ilang mga salabutan nga ilang masabtan ug mahangpan nila ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among pasalamatan ug ikalipay ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata muadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Maayong hapon kuya.
Layo-layo pa man ang inyong oras sa programa pero ginapatingog na namo daan ang among radyo kay mulikoy lagi og maawahimi kay magsige na lang og sagarat. Unya, nag-text na lang pug kudaan kay mo expire na karong taod-taod ang among load. Unya si Kuya nako di pa sure og kanus amin niya tagaan og load. Okay, salamat kayo no na some text missing man eh. Okay, ni atay basahon pa. Okay. Hehehe. Maayog yung pagkatumong sir nga ang akong angkol ning ari sa amo kay dunay gihulam nga iyahang gamiton unya na timingan gyud ang pagsugod ninyo og tubag sa pangutana aw na insaktuhan gyud hinuon siya ang maayo unta kung ugma mobalik to siya akibalik gahapon manigos gabi ini ang text karon basig nimbalik no si angkol nimo na ayaw lang mo og kabalaka no. Akong isulti sa inyo ang inyong gipamatian nga programa ang gidala dili relihiyon pulong sa Dios. Unya nasayod man ta nga ang pulong sa Dios kamatuoran sumala sa Juan 17:17. Kamatuoran ang pulong sa Dios. Ang kamatuoran ang pulong sa Dios makaplaga nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Juan 5:39. Tuuhin ninyo nga sa diha nga nagagamit mo sa inyong panahon, gihatag ninyo ang gugma sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, timan-in ninyo nga ang Dios magapakita og mga panalangin diha sa inyong kinabuhi nga sa hinay-hinay inyo rana nga maramdaman unya. So, padayon mo sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay. Last text nga akong basahon sir mga pangutana ni so dili lang usa tanan ni okay ato ning Brother John salamat ni ini nga programa ninyo nga kanunay nagahatag namo og resita nga mga pulong sa Ginoo dinhis Biblia kanunay gid namo nga gitiknot kining inyohang mga gigamit dinhi nga mga text teksto og unya amo ra usab nga reviewon sa pagbasa og daghan gyud kaayo hinuon mi og na unsa ni napunit nga mga kamatuoran. Salamat. Okay, salamat pod. Well, si Brother Libby magsadi pa siya mag-iban sad og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo sad na diha nga malili usa ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining lugara o diining dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw, atong tanan nga mga viewers, atong gina-welcome ang tanan kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon. Radio man, aminaw sa radio or sa atong Facebook, naglantaw, kamong tanan mahigala, kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede namong makapadala og mga mensahe nga rin namo, namoy mga importanteng mga messages nga inyong ipadangat sa inyong mahigala o sa inyong mga minahal sa kinabuhi. So mahimong inyong i-text sa among number ni Brother John or pwede sab ari sa comment section nato sa Facebook, no? Labi naamoy mga evening greetings or mga birthday greetings, mga anniversaries or uban pahigalang importanteng ipadangat. Labi naamoy mga pangutana mahitungod sa mga pulong sa Ginoo o sa mga pangutana nga atong gitubag o nya naamoy mga reaction ba or kaha naamoy mga follow up nga mga pangutana. Ato nang paaboton o gina-welcome nato na higala kay hatagan na mo na og panahon sa pagtubag ang inyong pangutana. Kanya makahimo mo sa pag-participate sa ato nga programa pinaagi sa pagtampo no sa mga dugang tubag dinhi sa ato nga tulumanon. Nya palihog lang sa atong mga viewers, sa atong mga followers sa Facebook, atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para sila sab makalantaw,
o niya makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, adto na ta sa pagsugod, pagbasa sa mga mensahe. Ato nakita si Brother Rufino Moreno. Salamat Brother Rufino sa imong pag-love sa ato nga program o pag-pray. Thank you kaayo. O niya po si Sister Jimari Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat po sa imong pag-love, Sister, o sa pag-pray kanunay sa ato nga tulumanon. O niya po si Brother Jeremiah Humula. Mayong gabi sa inyo diha, Brad Libby, Brad John. Karon lang mi kalugar chat kay nabisi sab sa atong gihimo nga mini crusade. Okay, salamat kaayo nga active mo diha sa mga crusade, no? Pagwalis mayong balita. Okay, ni asad si Brother Ronilo Itang, nanukad po ni sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Livy og sa mga kaigsunang makanunayon naminaw og sa mga nag-view karon niining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. O niya po ni pagi-mensahe si Brother Jeremiah Humula. Ni asab kami nagpundok aron sa pagpaminaw. Aron sa pagpaminaw sa atong programa diri sa NHA kauban sa atong mga kasilinganan og maingon man sa akong ugangan Brother Danilo Batsansila Sr. nga iyang gyud biyaan ang iyang trabaho basta ato ng programa og kang Brad Rolly diha sa GK kauban sa tanang mga kaigsunan diha sa GK. Okay, salamat no sa inyong pagkamadasigon sa pagsunod nining ato nga programa, mga higalag makigsunan diha sa NHA no og sa GK og sa Tibok Bantayan Island. Sayod mi nga daghan mo diha nga nagsunod sa ato nga programa. Welcome ka mga higala sa matag program nato dinhi sa radio. Okay, ni apod si Freeway Kaburnay. Mayong gabi sa tanan, watching from Kuwait. So salamat kaayo Freeway Kaburnay no. Gikan sa Kuwait. Salamat nga niya tayo viewers from Kuwait, no? Salamat kayo sa naa sa Kuwait karon nga nagsubaybay sa ato nga programa. Okay, ni asad si Shirel Kalapuan. Maayong gabi Kuya Livy o Kuya John. Watching from Tuburan, Danau City. Okay, good evening no. Sister Cheryl Kalapuan diha sa Danau, Tuburan City, Danau City. Okay, niya po si Evangelist Mike Rivera. Good evening, Kuya John and Kuya Livy, watching from Butong, Ronda, Cebu. Nag-attend mi sa crusade diri. Salamat kayo. Murag si, sure to, si Pastor Mahinay ang nag-crusade, no? Brother Mike Rivera. So, salamat kayo. Siguro siya ang iyang panahon ani gihuwam ra gipuna din ha kay gihulman gini diya, Brother John. Gihangyo ra ni siya kay kasayod tang ang masbati dako pakaayo ang kaumhan unya nihit kaayo sad ang mga ngani pero bahin-bahin lang sa panahon. Kay si Pastor Mahinay murag taga dito gina sa Masbate po nadugay. Dito na sa dito na sa close amigo kay sila si Mike Rivera. One time na invite ko na sa iyang distrito, no, as a speaker sa ilang asosasyon dito sa Mandaon ba to? Yes. Unya kinini ang nabalhin na mo pud lagi kay balhin-balhin maning mga pastor ana nga matilawan gid ang lugar nga wa pa matilawi. Okay, ni asad si Freddy Felicano. Mayong gabi ninyong diha duha Brad Libby o Brad John. Nagtanaw ko diri sa San Fernando. Salamat kay Brother Freddy Felicano o sa imong family diri sa Lawis. Ni asad si Tommy Castellion Iscosura. Tommy Castellion Iscosura. Panagsara ko ng karon pa ko ng apeduha. Unsang Iscosura? Iscosura. Mayong gabi watching from Paul South Cotabato siguro ni Paul So Kotman.
Paul South, Cotabato. Okay. Niasad si Joe Bayo Inganyo. Salamat po sa pag-send nimo Brother Inganyo og heart sa ato nga programa. Okay, niya si Evangelist Mike Rivera, kauban mi diri karon ni Kuya Hill Togahan. Sila nagapartner sa Brother sila Hill. nagpartner ni Daddy Hill. Daddy, salamat nga wa gid ka mo biya sa buhat. Padayon good. Okay niya si Joan Mingo Golimas, mayong gabi ninyo Kuya Livy og Uncle John og May sa gabi na tanang dong. mga listeners karon. God bless always sa inyong programa. Okay, salamat kayo Brother Joan Mingo Golimas. O niya po si Sister Lynn of Korea. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa ato nga program, Sister Lynn. Okay, niya mensahe si Brother Freddy Pelicano og nagtan-aw sad si Chris Pelicano og ang akong anak si Mary Rose Pelicano sa Lawis, San Remigio. Okay, salamat nun naroon sa Lawis, San Remigio. Niapod si Arthur Alito Francisco. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. God will always bless your program. Thank you. O God bless po sa naminaw o nag-view sa inyong programa. Salamat kayo, Arthur Alito Francisco. O niya po si Dongba Britoya, mayong gabi sa tanan, o siyempre, ninyo po Dong, John, o Dong Libby, watching from Manga, Tuburan, Cebu. May gabi Dongba, na may dong. gabi nimo. Salamat sa imong pag-view sa atong programa. Salamat sa imong kanunay jud nga pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Avid listener po ni Dong Bob. Nya, always, kuang gyud kanunay nga naghatag og panahon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Okay, arita sa ato ning lantawon mga higala ang pikas nga screen. Ato ning pananawon kining mga higala na to nga naglab sa ato nga program ni si Cheryl Kalapuan, Alan Arabis sa Freeway Caburnay, Eric Sinoy, Canales Jello, niapos Arthur Alito Francisco, Lynn of Kiria, Tommy Castellion Escosora, niapod si Gina Jason Caburnay, Milmar Escalikas, Abner Dualio, Caroline Mariquet Galiaris, Emily Dilaw Hilig, Anaklito Lucerna Sr., Joan Mingo Golimas, Ronaldo Bragat, Evangelist Mike Rivera, Cherry Nailon, Jenny Rama Fermin, ani aritas mga nag-like sa ato nga program. Ato nakita si Brother Aniceto Perselias, Roland Neri Ginon, Elmodam Flores, si Joe Bayo Inganyo, Jivne Jerez Malati, napon si Dongba Britoya, Jumar Caburnay, Loida Agdalapis Tumakas, Basilio Tiro Notarion Jr., Lovely Diheto, Ginalyn Lumuntad, Alvin Risoor, Rufino Moreno, Ronilo Itang, mauni atong nakita higala sa screen, atong mga nagapaminaw sa atong nga programa. Nya balikan nato ang pikas nga screen alang sa mga nagpadala og mga mensahe. Niya si Loida Agdalapis Tumakas, watching from Short FM Dumangas 101.5 ini. Okay, regards lang da sa inyo Kuya John o Kuya Lebe. So regards po dinyo dia Brother Ruel o Sister Loida, no? Nga nagdumala sa Short FM Dumangas 101.5 sa ato sa mga programa. Okay, dia pagyan siya mensahe. Good evening to all. God bless. Okay, God bless also. Wa naman tayo nakita din adto tahigala sa paghatag og duga, paghatag og tubag sa pangutana karong gabi na atong ipabasa ni Brother John ang pangutana. So akong ihatag ang panahon ni Brother John.
Okay, dagang salamat Brother Lebe. Ato ning tubago ning pangutanaha dugay-dugay na ni. Pero kining mga senaryo ha dili ni kay ka lima ka na po na ni naabot dinhi sa atong programa. Pero dili mahitabo sad nga di sad naton ipansinon kay lain-lain man ang kuan ang nangutana, no? Ato ning basahon ni. Sir, maayong udto. Si Rinaldo Brosas ne. May gabi ini mo diha, Brother Rinaldo Brosas, no? I'm sure nga kuan kay kinini ang nawad-an ar baka kag paglaom nga kuan tubago ning imong pangutana, so nabuhayan ka ng loob pag-take sa imo nga kuan kanini ang tubago ng imong pangutana. Rinaldo Brosas, no? Attention, Rinaldo Brosas, ang imong pangutana mo ay saluhan nato orong gabyuna sa kinini ang kuan atong programa. Kanini ang imo diri nga pangutana, maayo magyud mo sa Biblia, sir. Diin mo kabasa sa Biblia nga duha ka buok ang Dios. Sa inyo ang Amahan Dios, si Kristo Dios, duha na inyong Dios. Ang gipamatud-an ni Kristo nga Dios, ang Amahan bugtong Dios, wa siya magpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Okay, daghang kayong salamat. Kanana ang Brother Brosas, no? Ronaldo. Ang tinuod nga pagkasulti, kining mga bahina, kining mga puntuha, no? Sa makadaghan naman ni, nasubli-subli o dugay ka nang naminaw sa atong programa, dugay rasad kang nakabati kung giunsa ni pagpasabot sa kanginan dinhi sa atong programa, kining mga bahina. Kung dugay ka na nga naminaw. Pero bag-o kapag aming naminaw dinis atong programa, so akong maingon nga first time pa kang nakadungog ug unsaon ug unsay gipasabot sa Biblia bahin ining imong pangutana. Pero ang tinuod Brother Brosas, ako kang sultihan. Usa lang ka sa nabiktima o nauto-uto wa ni Felix Manalo, dili man ni Manalo god sa sinugdanan. Ako aman ni kining Manalo apelyido ni sa iyang inahan. Unya mas giganahan man siya sa apelyido sa iyang inahan kaysa apelyido siyang amahan. Aw iyang giusab kay lagi ang pulong Manalo ganahan man siya sa kahulugan. Ang iya gid aning apelyido Isagon. Unya sa pagtukod na niyang relihiyon gibalhin na niyang Manalo. Kay lagi iya ging isingit ang iyang kaugalingon dias Biblia kay siya man kuno na ang naa sa Isaias 46:11, the ravenous bird, siya ang langgam nga mananagit. Iya ging idikit ba, iyang isangit, i-insert gini ang iyang kaugalingon sa Biblia. Pero kanang tanan dili na mo'y hadlang sa pagsabot og pag-ila sa kamatuoran. Kung imong susihon, Brother Brosas, ang kaning Rigudon religion nga iyang gipasakupan, pila ka relihiyon iyang gibalhinan ani kay pastor man ni sa Methodist. Sa iyang pagkapastor sa Methodist, iyang gisultian ang iyang mga membro, daghang mga tao nga si Kristo Dios. Daghang mga tao ning tuo sa insakto nga pagtuo. Hangtod nga niabot sa punto nga nagkadebate ni sa Adventist og siya, pero adtong panahon na Methodist pa, hilabihan ka brutal ang iyang pagkapildi sa debate kay ang topic ato is about Sabbath. In short, na Adventist siya, nakadesisyon siya nga mag-SDA, mag-70 Adventist. Og diha sa SDA, gikuha dayon siya tungod sa kakulangon sa mga magbubuhat, sa mga worker sa SDA dinhi sa Pilipinas ni adtong tungura. Og siya ang mga nanguna nga nasaligan kay daan na magid siyang nahibaw og Biblia. Hitabo lang nga dunay mga insakto nga mga rason o katarungan nga gidisfellowship siya sa inyo pa ng termino gitiwalag og duha lang katuig kapin siya. Nakatukod siya relihiyon nga kining relihiyon nga ngalan dili man ni iyang relihiyon primero nga ngalan
nahitabo lang nga siya lay mi kuana nakapahimong legal ini nga lana. Lain ang nagdala ani. O niya, sa sinugdanan pa kanang pundok nga imukon Brother Brusas, Manalunyans ang tawag ana sa uban diha sa Manila. Di na ko makadetalye ani ha. Karon sa diha nga nagtukod na siya reliyon kay gitiwalag o gidisfellowship naman siya sa SDA, nagsugod siya pagbalitok, paglubag, pagtambling, pagbalitad sa iyang gituhuan sa naan na sulat sa Biblia, iyang gidoktrina nga si Kristo dili Dios. Yes, sakto na nga ang Dios usara. Unya, moingon kang maayo magyud mo sa Biblia, mao maning imong gikuan diri, diin man mabasa ninyo nga duha ang Dios. Kay si Kristo nagpamatuod nga ang aman bugtong Dios. Sumala sa Juan 17:1 ug 3. Unya si Kristo Dios, ang amahan Dios, na duha na ang Dios. Ang tinuod lang Brother Rinaldo Brusas, medyo nakulangan lang ka sa pagdawat sa uban nga mga kamatuoran nga niya sa Biblia. Ang mga pulong nga niya sa Biblia, sayon dali ninyong ipadaplin isalikway. Samtang ang mga pulong sa inyong mga leader mo'y dali ninyo nga madawat og tuhuan. Tandaan ninyo na. Unya, ang naagod sa inyo nurturing. Dili torturing But in other words, ginurture mo, na-torture pagod pod hinuon mo ni anang doktrina nga wa itudlo sa Biblia. Yes. Dugay na maning puntuha gyud. Kanus-a man nahitabo nga dunay usa sa inyo nga nakapadala dirig bersikulo nga naghangyo mitabangi mininyo sa pagpasabot sa kanginan sa kamatuoran, ipadala diri ang usa ka buok teksto o sitas mani sa inyohang termino nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Pero ambot ba bisan si Satanas wa man gyud maka huna-huna og tabang sa inyo nga dunay iyang igiya sa inyo nga anha dihang dapita sa Biblia mabasa nga si Kristo dili Dios. Ang inyong gipakita mga pangatarungan apan walay kamatuoran. Kay ang atong mabasihan gud nga kamatuoran kana mang nahisulat sa Biblia, dili ng mga pangatarungan nga wa sa Biblia. Kining mga puntuha karon mauni gisusi pag-ayo, gitun-an pag-ayo ni Brother Richard Alicerna. Salamat Brother Richard sa imong pagpaminaw sa atong programa. Karon ni kanang imong gisulti nga matud pa nimo maayo magyud mo sa Biblia, dili na acceptable sa amo nga kami maayo mi. Kaysa gisulti pa ni Kristo, kung atong basahon sumala sa dinhi sa gihisgutan o pamati iragod ni ako laning i-quote kining gisulti ni Kristo dinhi sa kinini ang Lucas kapitulo 18. So mo ni ang gihisgutan dinhi sa atong Ginoong Hesukristo. Ako laning i-quote kay aron kang makakuan Brother Brusas, aron makuha nimo ang insakto nga senaryo nga kanang imong maayo magyud mo sa Biblia, dili na acceptable namo, di mi kadawat anak nga kami mga maayos Biblia. Ang gihisgutan dinhi matud pa ni Kristo, sumala sa Lucas 18:19. Ako laning ako ano dinhi, ako haon ni nga punto. Do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang napamalandong sa imong gisulti pag ingon nako nga ako maayo? Jesus asked him, nangutana si Jesus kaniya. Only God is truly good and no one else. Timan-e gud na Brother Brusas, Rinaldo Brusas. Only God is truly good and no one else. Busa kanang giingon nimong maayo magyud mo sa Biblia, dili gina acceptable namo nganuman usara gyud wa nay lain nga maayo ang Dios ra. Karon kanang imong giingon nga
ang anak o si Kristo nagpamatuod nga ang amahan bugtong Dios, insakto na. Pero diha lang sa pulong bugtong, gituyok-tuyok mo sa inyong mga pangulo sa simbahan, o nituyok po mo. Mura ba mo kasing nga gihapusan, pag kuang yun na tuyok na yun, utok para bigyog kaay mo manuyok? Unya, og naay nasulat sa Biblia, inyo nang ipadaplin, ikulipa na ang inyong dawaton kanang gisulti sa inyong leader. Well, kung atong basahon ni ang Juan 17:1-3, sultihan ta ka Brother Ronaldo Brosas nga panahon na gani nga kini ang hisgutan diha sa inyong simbahan. Dili ni lahuson og basa, putlon gyud na. Putlo na. Pero aron ba gyud nga kuan mo kanang aron mo kay bao, i-take note ra gud ninyo na kanang gihisgutang bersikulo ug unya pangayo mo kay di mo tagaag Biblia, pag sikrito mo, pag text dire sa ako kay padad-an ta mog Biblia libre, mangita ra kog makasponsor sa inyo bahin sa pagpa-LBC. Pero dili pagani gid ninyo na himuon, tinuyuan na gina ninyo nga mahimo mong buta sa kamaturan, tinuyuan na gina ninyo nga gusto ra mong uto-utoon. Niaw, kaning gihisgutan sa Juan 17:1-3, wala magyud ni gipadayag dinhi nga si Kristo dili Dios. Niaw, akong basahon na 17:1-3, nagingon. Ako na laning kon basahon sa 17:1, 2 ug 3, nagingon. Og sa nakapamulong na sa Jesus niining sultiha, gihat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit ug niingon siya, Amahan, ang takna nahiabot na. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak makapasidungog kanimo. So naghisgot si Kristo sa amahan, naghisgot pod siya sa pagkaanak nga siya mao ang anak. Unya nagingon, sanglit gihatagan mo man siya kagahom ibabaw sa tanang katawhan aron sa paghatag og kinabuhing dayon ngadto sa tanan nga imong gikatugyan kaniya. Tandaan mo na stress dinhira mo nadali gyud, nagingon dinhi. Og ang kinabuhing dayon nga mao kini ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios. Niha? Bugtong tinuod nga Dios. Kalom ni, pero sa inyong leader nga magbasa, period na, dili padayunan og basa. Mauna nga hangtod karon, gilimod-limod, gililong-lilong, gituis-tuis, gitipas-tipas ang pagka-Dios ni Kristo. Niyo, gisgutan dinhi. Matud pa og ang kinabuhing dayon nga mao kini ang ilang pagpakaila kanimo nga ikaw mao ang bugtong tinuod nga Dios. O lagi kay bugtong, may bugtong ba nga may lain pa. Ipadayon na tog basa. Ikaw ang bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong pinadala. Ang amahan bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga iyang pinadala. Suwa nay lain pa nga anak nga bugtong nga Dios nga maong pinadala si Kristo, pero dili man ni lahuson og basa kung nagpamatuod man si Kristo nga ang amahan bugtong tinuod nga Dios, apil na ang gipadala ug kang Hesukristo nga imong pinadala. Nag-ingon bago din ning dili Dios karon niya. Nag-ingon ka Brother Ronaldo Brosas nga si Kristo nagpamatuod sa amahan. Kamo man nagiila ninyong Dios nga Dios wa magpamatuod si Kristo sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Diha lang ka na si Piat Brother Brosas. Pamati iragod ko nun dinhi sa salin sa The Word of God. Atong basahon ragod kung unsay mga gisulti dinhi sumala sa Juan Kapitulo 10 versikulo 26 ngadto sa 33. Pamatiin niya Juan 10:26 ngadto sa 33. Akong basahon ni Brother Brosas. Nag-ingon din matud pa
apan dili kamo mutuo kanako. Tanawa din tuo pagod mo nga si Kristo Dios. Dili apan dili kamo mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karnero. Ang dahilan ang pagkawa ninyo gi pagtuo o dili nyo mutuo nga si Kristo Dios kana kay dili mo kauban sa karnero ni Kristo. Yes, karnero nga, pero dili kasama sa mga tupa ni Kristo. Dili kauban. Mo na gisulti ha? Dili na amo. Sunod sa 27. Ang akong mga karnero maminaw kanako, nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan ug dili gayud sila mawala walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Gihatag sila kanako sa akong amahan nga gamhanan sa tanan ug wala gayoy makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. O Brother Bosas, panid dili ba diha sa imong gipasakupan nga pundok ang Dios ay espiritu walay unod ug walay bukog ug dili makita, dili ba? Papaano mahitabo na kung insakto na ang inyong doktrina kay kana magong Lucas kanani ang 23:34 mo inyong kuan diha karon niya nagingon siya ug wala gayo makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Naay kamot ang amahan. Papaano nga ang doktrina ninyo walay unod ug walay bukog? Pag naay kamot, unsay inyong hunahuna dihara kutob sa kamot? Niya ipadayon pa nato pagbasa. Ako og ang amahan usa lang. Suwa ba din hiniining puntuha pamatud-in ni Kristo ang iyang kaugalingon nga siya Dios? Ako og ang amahan usa lang. Timan giunsa mo pagtuok, pag-uto-uto, usa lang sa karniro, pagbantay sa karniro, usa lang sa plano, o dili na mo ibot gipasabot. Ipadayon na tog basa usa lang. Pagkadungog ni adto sa mga Hudiyo, mipunit sila pag-usab og mga bato aron batuhon siya. Apan miingon si Jesus kanila, daghan ang gibuhat ko nga maayo nga kamo mismo nakakita o gibuhat kini ka o gipabuhat kini kanako sa amahan. Asa ba niining akong mga gipangbuhat ang nahimong hinungdan nga inyo akong batuhon? Unay pangutana sa atong Ginoong Jesucristo. Niyang tubag gitubag siya sa mga Hudiyo. Dili kami mo bato kanimo tungod sa maayo nga buhat, kundili tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Mao ni ha? Walay problema sa mga mayong buhat Ginoong Hesus, wa nila batoa diha. Pero ang ilang dahilan sa pagbato kang Hesus tungod sa iyang pagsulti, tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Kay unsa man di ay gisulti ni Kristo sa iyang kaugalingon nga ila man gibato kay lagi gisulti batok sa Dios. Ipadayon ako basa. Kay ikaw tao man lang apan nag-ingon ka nga ikaw Dios. Wa di pa matud-in ni Kristo ini ang iyang kaugalingon nga siya Dios. Ang pag-ila nga si Kristo tao, insakto man na ngano man nagpakatao man si Kristo. Wa mag-ingon nagpakairo. Dios nga nagpakatao, dili kay tao nga nagpaka-Dios. Tandaan ni mo na, Brother Bosas. Karon, gipamatud-an man ni Kristo o nga siya Dios. Ang amahan nga inyong giila nga mao ang Dios, may pamatuod ba ang amahan may tungod sa anak? Kung dunay pamatuod ang amahan, nganong dili man ninyo dawaton, nganong dili man ninyo tuohan, adto mamumudawat og mutuo sa mga malipat-lipaton kada ba mga tamis gyugayong mga pulong yung leader mayo kay paggagaray may pagpapilit-pilit sa dila nga kun imong pamation kung sa Tagalog pa makatukso gyud makatintal nganuman may pagkabalaan. Unya ni giilaman ninyo og gituhuan nga ang amahan Diyos. Nganuman ang pamatuod sa amahan mahitungod sa anak dili man ninyo dawaton tuhuan og ilhon. Herbihanon 1:8 nagingon.
apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya. Remember, from the father to the son. Nag-ingon, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Unsay gipamatuod sa amahan may tungod sa anak? Dios. Unya ang inyong leader dili Dios. Pangayuan og usa ka bersikulo nga si Kristo dili Dios, wa ikatag ang ihatag mga pangatarungan. Ha? Walay kamatuoran. Ang amahan nagsulti nga ang anak Dios. Unya usa pay dugang samahan, Jesus nagingon dinhi. Ug midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit buhat usab sa imong mga kamot. Tanaw ha? Gipamatud-an gyud na sa amahan nga ang anak Dios gipamatud-an sa amahan nga siya ang nagmugna ug nagbuhat sa kalibutan, siya ang nagmugna sa langit. Ya Henesis 1:1 sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Ya, mulutaw gyud ang kamaturan. Pero wala man kanamo ginapilit, Brother Bosas, ang amo gipasabot ra namo ang kamaturan. Well, niya ato di pamatiik kini Brother Bosas dinhi sa kuan. Karon klaro na magigayos Brother Richard Alicerna nakasabot na gid ining puntuha. Makabuo na gid siya og asa siya mo kuan. Mutuo ang naabas Biblia o nguwa sa Biblia. Katong gibasa nako kaganina. Ato tong basahon ra gud dinhi sa kuano, dinhi sa kanana ang kuan, dinhi sa the same chapter and verse dinhi sa Hebrew 1:8. Unsay gisulti dinhi ni ato ning basahon na ang amahan magid ani na mulong. Nagingon dinhi, but God says about His Son. Pastilan pagkalutaw nagig kaayo Brother Bosas. But God says about His Son. Apan ang Dios misulti mahitungod sa iyang anak. Ya? You are God. Jadi pagi kamu tuo. Brother Bosas, sala na lang gina nimo og mudapig gas pamatuod sa tao, nga dili pamatuod sa Ginoo, di pamatuod sa Biblia. Ang Juan 17:17 nagingon, balaana sila pinagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pulong ni sa Dios nagpamatuod, kamatuoran na. Kapag dili kapag ani Brother Bosas mutuos kamatuoran, ang imong tuhuan bakak na. Di aber kanang imong gituhuan nga si Kristo dili Dios. Ha? Ikuan ko noon adire be, i-text ko na dire. Asan dapita mabasa nga nagsulti dili Dios si Kristo. Salamat kayo Brother Bosas. Kay daghan kayron sa imong mga kaubanan nga nahayagan o nga mahitungod aning mga puntuha. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot o natinawan na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tagdon una mga nahidugang nga mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Okay, ato nakita dinhi si Brother Jacob Sumalinog. Okay, ato ning lantawon. Ang iyang mensahe mayong gabi sa tanan, mayong gabi ni Brother Jacob. Niapod si Gina Jason Kaburnay. Mga kuya, maayong gabi ninyo diha karon. Diha karon nasad ko nakatanaw sa inyong live unsaon busy kaayo ko sa akong trabaho. Lahi manggod ang atong time, ang ako diri alauna sa hapon diha sa Pilipinas, alas 6 sa gabi. Maong usahay na lang ko makatanaw. Di ito inyo ha, sakwa ito. Okay no, niapod si Friday Filicano. Salamat po sa paglab o pagpray. Niapod si Sister Imelda Galiaris. Mayong gabi Brad Libby, Brad John, og sa tanang nagatanaw nini nga programa. Jesus is our hope. God bless us all. May gabi di ma'am. From Lapu-Lapu City. May gabi di ma'am. Salamat mama sa imong gihatag sa ako nga panggasolinas motor ma'am. Thank you kay ma'am.
Okay ni asad si Brother Roland Neri Ginon, Brad Libby o Brad John. Mayong gabi sa inyong tulumanon lahi nag-online kay busy ko birthday ko karon Brad. Hinaot nga ang Ginoo magauban kanyo. So happy birthday Brother Roland Neri Ginon. Brother Roland, happy birthday. God bless you and your family. Anya niya po si Brother Ronilo Itang, Brother Texter, pagpalit og Bible og pagampo mangayo sa Dios og kaalam parang makahibalo sa Dios. Labi na gayud ngadto kang Jesus Christ ang manunubos. God bless kanimo. Kining tekstira Brother Ronilo, di na ni magpalit og Bible kay na may Bible akong hatag pero di pa gid siya mo text dire. Kay aron ko kay boss ang address o padada ang Bible tinuyuan na gina niya. Okay, ato ning tanaw ning nahidugang dinhi nga nag-like o nag-heart sa atong programa. Okay, ni dinhi atong nakita si Chesel Manso. Diha ni sa Kanagahan. O niya po si Sir Matthew Anderson. Maayong gabi mo, Sir. Salamat sa imong pag-like sa ato nga program. O niya po si Judy Silver Star Laguna. Thank you kayo. O niya po si Brother Alvin Resor. Arita sa Picas. Atong nakita din si Brother Neil John Bersero. Niya po John Michael Cinco. O niya si Jufel Bornula Deheto Meralias. Gabi Imam, hope nga okay lang ka diha sa Masbate, sa Guillaume, Kawayan, Masbate. Kinapos Vincent Etolma Vistar. Tapos Idi Etolma. Okay no? Mauni atong mga nakita nga nahidugang naglantaw sa ato nga program. Okay, mo adto tahiga niya po si Edwin Notarte. Maayong gabi mga kapaglaom. Salamat sa Ginoo. Okay, salamat po kaayo, Brother Edwin Notarte. Okay, mo adto tas paghatag og dugang tubang sa pangutana. Ang yun sa to niya paghanay, Brother John? Ang iya man God nga, mora ni ang iya nga kuanong, mga maayo magid mo sa Biblia. Asa mo kabasa nga duha ang Dios, nga ang gipamatud-an ni Kristo, bugtong Dios ang Amahan. Okay, salamat kay no. Wa mo may magpamatod og duha ang Dios. Adunay usa lamang ka Dios. Kay ang Dios God that is power na higala. Sama ra na sa triangle ba, usa ka triangle pero pira man ka corner ang triangle. Kanang usa ka triangle dunay tulo ka corner. Sama panalitan sa pagka-Dios. Dunay usa ka Dios sama sa usa ka triangle pero ang Dios dunay tulo ka persona. Sa mas triangle, doon ay tulo ka mga corner, mga higala. So, ingon ana. So, dinis Biblia, kay imong pangutan na mahitungod raman kang Kristo. Wa man tay supak nga si Kristo nagpaila nga ang iyang amahan Dios. Pero di sa ta mo supak nga ang amahan pod nagpaila nga ang iyang anak Dios. Si Kristo nagpaila nga ang iyang amahan Dios. Pero si Kristo pod nagpaila ay nagtudlo siya nga ang nagpaila kaniya ang iyang amahan kun kinsa si Ginoong Hesukristo. Dinhi sa ato makita sa Juan Kapitulo 5. Nagpahayag si Ginoos nga matod pa niya sa 31. Kung ako mao ang magapanghimatuod mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong pagpanghimatuod maisip nga dili tinuod. Gayon si Kristo nga kung ako'y magpamatuod sa akong kaugalingon, isipon sa uban nga akong pagpamatuod dili tinuod. Gayon ang 32, apan adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako, og ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako. Ang gipadayag ni Kristo dunay lain nga mo-introduce kung kinsa si Kristo.
Ingon siya, ako nahibaw nga kanang iyang pagpamatuod mahitungod kanako tinuod yun na. So si Kristo wa mangunay og pagpamatuod kung kinsa siya. Naay gi-introduce niya nga naay mo introduce niya mo paila kaniya og kung kinsa si Kristo mga higala. Kinsa man ang mopamatuod kang Kristo. Sumala sa atong mabasa dinhi sa bersikulo dinhi sa bersikulo 37. Og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako. Siya gayod nang himatuod mahitungod kanako. Kinsa diayni ang magapanghimatuod mahitungod kang Kristo? Nagasulti si Kristo kana ra bang iyang pagpamatuod mahitungod kanako? Tinuod gyud na. Unya kinsa man da ito? Ang mopamatuod kang Kristo higala mao ang iyang amahan. So ato nang tan-awon karon kung giun sa pagpamatuod sa iyang amahan ngadto siyang anak. Kinsa pagyod ang magpanghimatuod mahitungod kaniya? Sa bersikulo 39, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahuna-huna man kamo, nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhi, nga makakaplag kamo sa kinabuhi dayon. Ngani, kini mao, ang nagapanghimatuod mahitungod kanako, gawas sa amahan nga magpamatuod kang Kristo. Kinsa pa ang gipaila sa Biblia nga pag magapanghimatuod mahitungod kung kinsa si Kristo? Ingon siya, ang balaan na kasulatan. Mao kini ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. So atong tan-awon daw, arita mag-una sa amahan. Unsa may pagpamatuod sa amahan ngadto sa iyang anak, kay naingon na ba si Kristo, tinuod na. Ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako. Unya din natong tan-awon ang ubang mga bersikulo sa Biblia nga matod pa ni Kristo, ang balaang kasulatan mo ni nagpamatuod mahitungod kanako. Ari usa ta samahan. Kay tinuod ba daw ni ang pagpamatuod samahan ngadto siyang anak. Dinhi sa atong makita higala sa Hebrehanon 1 bersikulo 8. Sa ato mabasa dinhi sa balaan na kasulatan. Dinhi sa atong makita mabasa sa ditso tagbasa sa Contemporary English Version. Muna atong mabasa sa bersikulo 8 Hebrehanon 1:8. Ingon niya itong mabasa, but God says about His Son. Buti pasabot ang amahan ni. Kay nagsulti sa iyang anak, His Son man. So Father ni, nagsulti sa iyang anak, Diyos amahan. Unsa may gisulti sa Diyos nga amahan, may tungod siyang anak. Atong i-continue, you are God. Ang gisulti sa amahan, mahitungod sa iyang anak, kung kinsang iyang anak, ingon siya, ikaw, Diyos. Muni pagpamatuod sa amahan siyang anak, nga giingon ni Kristo kaganiha, sa Juan 5:31-32, ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako, tinuod, og ang amahan, maoy magapanghimatuod mahitungod kanako, og ang pagpamatuod sa amahan, atong nabasa, sa Hebrehanon 1 bersikulo 8, ingon siya, mahitungod sa iyang anak, siya nagaingon, ikaw, Diyos. Naamalagi mabasa. Unsa pa'y dugang pagpamatuod samahan sa iyang anak, atong basahon sa Diyos. Dito magbasa sa ang pulong sa Diyos nga Biblia. Og midugang siya, pag-ingon ngadto siyang anak. Bantay, ngayon nga naman ha? Unsay gidugang pagpamatuod samahan ngadto siyang anak. Ingon siya, ikaw Ginoo, mao ang nagbugna sa kalibutan, ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Ang pagsulti sa amahan siyang anak, ning dugang pagsulti ang amahan siyang anak, unsay gisulti niya? Ikaw Ginoo, gitawag sa man og Ginoo yang anak, ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan, ug ang langit gibuhat usab sa imong makamot. Siya nagbuhat sa kalibutan mahigala, langit ug yuta iyang gibuhat
kisa nagpamatod ang iyang amahan. O niya sa Genesis 1:1, ang atong mabasa nagkanayon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang hiyota. Klaro og tin-aw ang pamatuod sa amahan kung kinsa ang iyang anak Dios di ay mahigala sumala sa nakasulat sa balaan na kasulatan. Doon na pa ba laing pagpamatod mahitod kang sa iyang anak? Dini sa Roma 9:5, kay gaingon man si Kristo mga higala sa atong gibasa ganiha, ang balaan kasulatan nagapahimatod mahitod kanako gawas amahan. Si San Pablo unsay pagpamatod mahitungod kang Kristo. Roma 9:5 gaingon si Pablo, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatao, na tao si Kristo, nga mao ang Dios. Tiyan mo na? Klaro ha? Na tao si Kristo, nga mao ang Dios. Dios yun si Kristo. Matod pa sulti ni San Pablo. Okay, ano akong basahon mahigala, kaya atong time medyo hapit na hapit na yun maabot ang katapusan. Niya si Dezame Olita Dizon. Good evening, Sir John o Sir Libby. Niya po si Loring Francisco, maayong gabi, Brad Libby o Brad John. Niya po si Sienna Rose de la Rama. Kumusta po, sir? Pakumusta po ako sa Hilig Family o de la Rama. Ako po si Nixie, anak ni Nini, Nini, apo ni Lolo Doro o Lola Ophelia. Salamat po sa pagbasa, sir. Salamat kayo. Okay, salamat tawa naman tayo migala sa di pahingpit na puso na itong tulumanon ni ang atong team song. Higala magampo kita dalang panon og